Sa unang pagbasa, ang atong Ginoo nagpakita nga naay mga tao nga nakabuntog sa kadtong gitawag nilag dautan sa kadtong sa tunggi tawag nila dinhi og nakadaog sila batok sa kabuntog sa mananap katong beast. Ang kining mananap mao kini ang yawa nga niya sa kalibutan. Unya ang makabuntog ani kadto rang kamaong muantos nya musugot lang og lutuson og patyon. Muna nga si Jesus atong ebanghelyo niingon, lutuson mo, dumtan mo sa tanan, apan pabilin lang mong malig-on. Kamo musugot mo patyon? Dili? Dili. Awa na, pildi na mo siya wa. Musugot mo og musugot mo og sakiton, musugot mo og butang-butangan, sugot dili. Usgag tubag. Usahay di kita dili usahay kadaghanan gyud di kita kahimo ngano man naa man gud ta gyud natural nga gitawag nato og self preservation sa in English kana bang panalipdan gid nato atong kaugalingon. Muna nga niingon si Kristo diri, hangyoon ta mo, ayaw mo kabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod ang inyong kaugalingon. Mao ni ang hangyo sa Ginoo. Kay kita og manalipod ta sa atong kaugalingon, imbis nga makuanta makabuntog ta siyawa, madala ta siyawa. Kay ang gamiton gud sa yawa nato is destruction of ourselves. Ang atong kaugalingon ba iyang gubon nya kung manalipod ka sa imong kaugalingon, ang resulta makasala ta. Muna, wa gi ibilin niya sa kalibutan, gubon gid niya tanan. Sama ana karon nga igo anang gubat, guba mga balay, mga kinabuhi, guba kaning linog, kanini ang mga flash floods, kaning mga landslides, guba yun. Mga yuta nga usahay makigpatay ta ng yuta pero kausara na siya ilang slide, wala guba na. Mga balay igihan kita sa atong balay, mga kural usalang kalinog ana, wala lusno na. Anang imong kinabuhi igihan kay kanas tanan, di jud ka kabiya og di jud ka kahatag nga kanang walay pagpangayog bayad kay unsa na mag-unsa na lang ko, kausara ka mabangga, wala patay na. Di ba? Muna, kining atong lawas, kining mga butang atong makita, mao ni atakihon sa yawa. Nya kung manalipod ganita, makuha ta niya. Kay masuko naman ta. Anang litag, di ka manghatag. Masuko ka atong mangawat. Nya di ra ba tagubon nga yawa gyud mismo may muguba ba? Ang gamiton sa yawa, ang iya sang mga hinanib, ang iyang mga sakop. Kana bang mga taong giyawaan? Gilingian ay mong tupad. Tanawa ko noong naong giyawaan ba? Wa yawa eh. Nagtuo ka nga ang yawa kanang naisungay, kanang sigak ig mata, kanang wagayo batik ig naw, dili oy. Sa tinudanay ang yawa mo'y kinanindutan. Kana day mga yawa nga mo'y mutudlo nato unsaon pagpakolors buhok, pagkiskis kilay, pagdinhi, pasiksi-siksi. Kana mga yawanon manggunagon. Nya unsa may gibuhat ana? Giguba ang colors buhok, giguba ang naong, giguba ang kilay, usahay magpa-injection para mga guba, usahay magpalaygit, magpa-opera, gipangguba aron lang munindot tan-aon.
Mo na gitawag sa ang salaan na gitawag og vanity. Vanity ba kanang vain. Mo na siya. Kana bitang ang imo nagyong panindoton, kana day mga nindot kay na para sa mga laki hasta gani mga babae kana mga tato-tato. Hapit talaga yung tanan mga lawas na puno nagis mga tato, perting tato. Kay nindot kuno tan-aon, pero actually giguba ang panit. Di ba? Kanang imong panit, giguba. Mao na ang yawa dili na bati. Dinhis kalibutan kinanindutan nagnaong ang yawa. Bihay may inyong nindutan kanang balay nga gamay kaayo o kanang balay nga dako kaayo hawanan ana. Hay may inyong ganahan ana. Og mga ambisyon kanang dako yung hawanan, dako gyud inyong nataran diha nya komportable kaayo kana yawan-on bay ana. Mo na ang gusto gyud sa Ginoo simple. Mo na dito ra gani na tawo ang Ginoo sa pasungan, kita ganahan kita nga naagid tay sa nga ana kanang sa nang package maternity nga kana bang mo mga anak ka ba nga package na daan ana no ganahan kita ana yung pahimutang gid ba pahimutang uy si Kristo tanawa giunsa niya pagbuntog ang yawa didto ra siya nataos pasungan nagtubo siya atong balay sa Nazaret gamay nga balay igo ra yung masud ang tao ang iyang papa panday ang iyang mama housewife wa siya ka eskwela anang the simplest way of life unya pag abot na sa panahon nga nanudlo siya mga apostoles nagtigom siya mga tao gipabiya pud niya ang tanan sa ilang mga balay o sa ilang kabtangan galakaw na lang sila nga wa nagyoy gitawag nato og dagko nga mga possessions baka nang gipangkuptan nga mga kwarta o uban pa ngano man kini manggong mga kalibutanong butang apil na ni atong lawas mao lagi ni atakihon sa yawa nya kung nahigugma ta ni makasa dayon ta ang sama say makaguba sa mga bana kana mga nindot dihag mga legs ana nindot nya kusog ay mo text no ana kay bati naman ang ilang asawa so kadto mo imo nindot nya unsa man say makaguba sa pare magkuyog ni og ang mga banang mga buangon ana adto mao sa na among tanaw-tanawon ana wa na guba na nya pun andayon sa kwarta kwarta na wa may dagkong kwarta nya kanang naa mga lami-lami sa kalibutan dagko man nagasto mangurakot korupsyon mao na ron kusog ang korupsyon aron ma-maintain ang comfort o ang pleasures in life mag-corruption so sin after another siging pakasala mo na unsaon pagbuntog antos sunda ang Ginoo kung gusto ka makasulod og langit ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadtos mga kabos nya unsunod ta ani Bishop Chupilo Kamomot ganahan mo mosunod o ganahan mong mosunod dali kay mahurot ning atong slot nganoan ibaligya na ng inyong mga kortina diha kanang inyong mga cellphone pamaligya kanang mga TV nya ipalit na yung slot di hurot dayon nga naman ikaw kabus din na pader ang parokya nato karon kabus man di man katukod dili makatukod sa iyang kumbento nga nindot-nindot nga magamit hangtod sa sunod pang mga daghang katuigan kay wap amantay kwarta so kamong ingon ani ba gugma ni sa pagpanghatag ug mao ni ang makabuntog sa tentasyon dinhis kalibutan kana bang tigom gyud tigom biyaan ra ni natong tanan inig husay nas Ginoo adto ta sukdon sa atong pagpaambit nining mga butang dinhis kalibutan mao na nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo dako og katingalahan ang tanan mong mga buhat Ginoong Dios nagamhanan nganong dako man kaayo og katingalahan tungod kay di ta makatugkad ngano nga ang Ginoo nga tag-iya sa tanan ni puyo sa kakabos nagpakamatay para nato aron ta maluwas di ta katugkad ana nga ang Dios nga way kamatayon miagi og kamatayon
aron lang tang mga dunay kamatayon mahatagan og kinabuhing way katapusan. Purting dakua ana nga misteryo, pero usa ra gitubag tungod kay nahigugma nato ang Dios og nangayo sad siya nga ang ato sang gugma ato sang ihatag ngadto niya.